Ka. Yan po yung araw, guys. Maganda po yung araw. Pupuntahan ko na naman yung baka ko, guys. Oh, guys. Naanapod ko diri kalami sa hangin. Fresh. Tira. Tuarang baka na mo. Presto kayong hangin diri, guys, kung diri ka magpuyo sa bukid. Ang langit blue kaayo. Hindi jud magpuyo diri sa bukid kanang layo sa saba ba, or malayo sa ano, sa basta di na ako kalitok. Hindi ko kasi masabi lahat pasensya na po. Yan. Yan. Paminawan ninyo, guys. Diri na lang kutob og daghang salamat.